Ni ay lola ka Jumandong Yes, dang. nga namaligya og kining shabu. Oh. Para pang maintenance niya. Oh, dito ni mahinabo sa dahil sa Cebu. Oh, Barangay Labangon, Cebu City. Kuy luoy po di lula. Uy, asa man dahil mga banay ani? Kana lang gani. Siya rog ilang gitugutan nga maghimog illegal ilahang nga apuhan. Sa Ang mga anak, o siya day, gihimos mga anak o sa mga apo. Siya rog wa sila kaabugar ang maintenance ni lula. 74 years old ay ni ka Jumandong. Oo. Nya ginadakpan pag yun sa bypass operation. Makagaba na day. Unya ungon sa RMN Cebu didto nga nabuhat niya ang maong sa laod gumikan sa kawadon nga bisan pa man sa iyang pagpamaligya og sagi-sagi dili gihapon kiniigo sa iyang pangadlaw-adlaw ingon man sa iyang maintenance high blood. Mao gani day rin. Ang akong pangutana asa day ang banay. Ana siya ka Jumandong diriho ang anak? istorya. O, anak niya? Isay siya nga mag-amot-amot ang iyang anak sa Oh. pagpiyansa alang sa iyang kagawasan. So na iyang mga anak. So, diha na noon mo moamot sa patawa mo. Nga napriso ng inyong apuhan. Oh, Sa katong pagpagsige niya pakita na yung resita niya ako dodong. Inday niya akong resita para sa maintenance. Amot mo be. Palingog-lingog lang mo. di ba? Kaya karon inyo nang pagawason si nanay sa prisuhan kay gusto na po ninyong ipa-post na po siya illegal drugs. Ana gani si Erlinda Kuaton kaluoy taw ni nanay. Mga anak, mga apo in taon mahalan ninyo yung ginikanan, no? Og mga apuhan kay pila na lang ilang panahon og oras dinhing kalibutan na. Karon ang pangutana. Ah. O sa gihimo silang gobyerno dito. Oh. Gano? Ah. Mangurso ka ni si nanay. Oh. Og pamaligyag Cebu. Og ang gobyerno dito na box out nila kapa nila ang problema sa illegal drugs. Radyo Mandong dugay na kay na problema sa illegal nga droga. Ato gihapon kana ganing gidot-dot gihapon nato ang gobyerno ana. Makita man nato sila nga dunay mga programa agon mawagtang ni mga illegal nga droga. Pero choice gyud sa tawo Radyo Mandong anong mosulod sila ana. Daghan kayo mga lolog lola Radyo Mandong maligya karon pero nagpadayon wala ni sulod sa illegal nga droga. Do na tay free will Radyo Mandong nga dili mo sulod sa illegal nga binuhatan. Ikaduhang pangutana. Nanatugunan ako o sige himo sa gobyerno. Aron nga i-curb, i-eliminate kini problema sa illegal drugs. Number 1, social problem. Number 2, social problem. O sige himo ka sa gobyerno. Para kang nanay. Nga di na siya mamaligya og illegal drugs. Radyo Mandong, livelihood programs daghan Radyo Mandong. Daghag mga ayuda. Daghag livelihood programs ang Ayuda. gobyerno nga moduo lang kas barangay. Ikaw ba mismo muhata mangita pud og kana ganing lakang muhimo pud og lakang di man Ayuda. pwede nga ang gobyerno Radyo Mandong ang moduol lang sa imuha nga murag Ayuda. ihatod yun mismo diha sa inyong paniwala isa-isa. Ayuda, sinabi mo pa. Ay nata. Ayuda, kung sige sa tuy duol sa luwag. More mabutang sa lista. Ana manggid pud Radyo Mandong muhimo manggid pud ka og lakang. Wait lang asa ning mga kuan din hibi kay dinhi ta paduol. Mao na si nanay. Kani unta boy dapat dunay intervention. Dapat unta ni siya, na-validate ni siya sa barangay, sa gobyerno, nga kinis nanay, aron di na mamaligag siya po. Identified man siya Radyo Mandong nga naay Iyapil na to ni sa ayuda. nga naay pamilya naman siya pamilya Radyo Mandong. So naay choice si nanay mga anak magtabangay siguro tan di ta mo suludan ang illegal no kay ang Ginoo maluluyon man basta mo buhat lang tagbaayo muhatag yun ang Ginoo sa ato di ta pasagdan.